doors, I'm a fool for your love. Hi guys, what's up? It's December 31 and it's 11 PM. See you sa countdown. 11:58. Less than 30 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. So guys, ako natatanan amo ang kiling-kiling sa pagsugat sa bagong tuig 2019 na. Hey, yo, what up guys? It's the first morning of 2019. Musta ba rin yung pagsama-sama gabi? Okay na? Wala ka na sa Admiron and data na sa tamo sa ang kalingawan. So, sit back, relax, and enjoy. Hey yo! Hey yo, what up guys? Nanamay sa Laser Kingdom sa J-Mall, mag-archery tag magaron. So, may tag makakuha og good nga shots from the outside or amot okay ba sa akong button basta mag-sure ko nga mag-clips ko. What up guys? Magkaroon naman sa Laser Kingdom. Yeah. Sige wag, unsa man may sunod diri ba? Unsa may review nimo sa laser tag or archery tag? So what up guys? Magkaroon naman og archery tag. Joshua na sa akong kuyog. Follow me on Instagram, brand Joshua. Wang, asa naman ta ba doon nga humana man tag laser tag? Mana man tag archery tag? Mga to daw ka ng kuan. Kasadya is more fun than archery. Nawa ano ba guys, taga nakagatan. Para mga baga mamig now. Mga baka kami para ninyo. Daghang kay gusto mga pila tong vlog pero asa ka to sila ron. Quiet guys. Please quiet guys. We're making a... Pamagyaman tayo istorya. Pamagyaman may istorya. Sige. Ay, May sasakyan ron. Nagpahangin namin, nagpa-aircon. Okay, asam nito pa dong day? Mga tunami kasadya. 719 na. Karon pa may mga to. Sabi na gud ay. Wala pa may kaon. O sponsor.
Pikas ka. Uy, please kata. Magtanaw namin sa tao sa gawas guys. Basta man imong kuhan archery experience. Sakit sa buhok ko. Yeah, okay samad. Wala. For the first time. Ikaw ah. Uy, samad kay friendly battle man. Ano ba ito? O ano yung mga ego? O ano yung mga ego? Why damage? Baba mo guys sa batch 2 guys kay grabe brutal gid kay lahat. Grabe yun. Bakit ano yung video? Ato nga batch 1 na yun. Saan na ito? Relax naman mi ato. May lang shoot mang likay siguro. Awan na. Mga bahay. May mo tira pero mas may mo likay. Friendly battle o yung mga ego. 150 ra. 150 for pilang For minutes. 15 minutes. Solid ra. Ikaw solid ra. Oh, okay, Rajesh. Solid. Kung gusto mo archery adto lang mo sa J-Mall Cebu. Ansay tawag ato nga. Ha? Laser Kingdom. Oh, Laser Kingdom Nasa guys. second floor. Second floor. Third floor yeah. Third floor ikatato. Laser tag. Laser. If ganun mo magpusil-pusil sa ngit-ngit. So, ang sa plano ani ba? Nag-abot dito. Mga on or mo rides dito. Nga on sa tayo. Yeah, ang Guys, pikas. suka niya. Ang pikas man na magkaon. Nag-snacks naman daw sila. Ah, snacks na daw. Tax. What up, guys? Wala, mapapara din. What up, guys? Ala, na-pick ko. So, what up, guys? Namiron sa SRP, padumay sa Kasadya, which is, gitawag na og, boom sugbo karon. Yeah, naglakaw mi kay layo kaya mong parkingan, tara. Yung taas sa linya. So, si Maricar na ba na ako kuyog, Tim, gidakar. Corn dips. Guys, kuan na, alas 8 na gid in town. Guys, na namin sa ticketing booth. Boom na boom, grabe ka na. Nawagtang namin guys. Pangitahin ka sa Ana, 8:21. Gutom naman, di ba? Pura sila. Sige na, Ki, dito, Ki. Tara. Going in. Woo! Kolekta. Good luck sa mga nagsapatos. Good luck sa white shoes. Nakasawa kami guys. Happy. Pila. Ang per head is 25. Then 3 years old below, wala daw bayad. So guys, happy. Gusto dumi sa taas kayong linya. Oh my God. I hate. Sa vlog! Shit! Hari mo likod.
Dapat ay template dos part. Kaon to guys. Ganina pa may kaon. Gusto niyo ba? Huwag ko nagpalabing count kay. Mag-rice pala kami, ya. Pakinggan mo ang aking Sigaw! Sa dilaw na buwan, ilalim ng I can feel the love. Come on, people. Mamahalin. Damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng Silence. Tara, one more open. Dance mo. Here we go. Patubangan mi guys.
walang ka-effort. Wow, guys! Pawali na may guys, kapoy na kayo. Sa kadugay na mong nilinya, duha ra ka rides na mong nasakyan. At least nakaduha. Pero, worth it raman. Wow guys! Abot na may samuan, nakaulit may tarong, safe and sound. Lingaw kay ko karong adlaw. Lingaw kay ko sa start sa New Year. Salamat sa 30 kami subscribe. And if wala pa ka naka-subscribe, click that subscribe button down below. And if nalingaw mo, click that like button and don't forget to subscribe. See you sa next vlog. Bye!